Wow, daghanang amigo pan pa, daghanang friends ha. Okay. Kini pata bahala po ni dini kalito kay si mo 3 anyos pag yun ni. Kunya ato ni interviewon ha. Sige. Okay, Inday. What is your name? What is your real name? My name is Presley De Laurente. Wow. Wow. How old are you? Where do you live? Where do you live? Huh? I live in Tabonog, Talisay City. Wow! Kini. Di ba na edad eh? How old are you? I'm 3 years old. 3 years old. Sige. Baby Pangal, what is your mother's name? My mother's name is Filipinas Laurente. Wow! Sige. Nya mo kanta ka? Biyang sa may mong katahon. Tatay. Unsa man? Unsa to? Imong katahon katong unsa to? Irog-irog. O kusi-kusi. O sige, unsa imong katahon? Kusi-kusi. Wow, kusi-kusi ha. Kusi-kusi katawa. Ya, unsa to unsa? Irog-irog. Sige. Una tong irog-irog. Karga go ha. Okay. Ya, bukan talaga. Ready na? Okay. Mga bata, niya si Billy Panpan. Go! Pasayaw ako day. Sayo ng sabat. Ikaw may gusto ko. Nawa ko na ay uban. Sayaw yung taday. Sinay ko kayo ako'y gusto. Irog-irog. Usay irog. Irog-irog yung tangarik jutay. Pahalok ka kuday. Irog sabat. Ikaw may gusto ko. Nawa ko na ay uban. Pahalok yung taday. Sinay ko kayo ako'y gusto. Irog-irog. Usay irog. Irog-irog yung tangarik jutay. Inday mahimo ba? Mamukuyot ako kanimo. Salamat lang undo. Kaimo na kaayo. Ako lang may dala sa kilog mo nga nigo. Wala ko lang ko akong inya. Laka lang sa imo. Kasakit nimo sinultian. Kapait nimo tinubagan. Usaga, inya imong gusto. Sinultihan, madi ay kinang mayon. Mahalok ka kuday. Halok sa uban. Ikaw ay gusto ko. Nawa ko na ay uban. Maghalok yung taday. Silay ko kayo ako'y gusto. Irog-irog. Asay irog. Hirog-hirog yung nangarik jutay. Pahalok ka kuday. Asaman. Sa imong aping. Nanuman. Ako ay wala daw. Asaman. Nato sa Davao. Madi ay. Maayo nining maghimo. Kitang halumanan. Asaman. Panyong binordahan siniprahan. Sa imo ngalan. Madi ay. Kamera kulado. Maluman. Ani ay kambag. Unsa man. Pahinay-hinay do. Manuman. Ikaw ang bunggo. Abdi ay. Maayo kang do. Palayo. Alak nanggo. Manuman. Kay dili kayo kama. Akong dughay. Abdi ay. Paliton ko day. Ang imong kaanya. Ani ay 5 nga akong ihatag. Dawa ka na kini. Ayaw dihat ko. Silang mundo.
Matubog ikaw. Pipan! Sige na lagi. Dili! Huwag ay mo punit. Manuman ko mulingi. Kay ang ugma ko dili. Kabayran umimalan. Kapisos. Alod lang sa bukos. Tingali, unya ikaw mabasol. Di anang imong hiko-hiko. Sige na, Ha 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 ha. di apay lima. Ha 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 ha. 5,000 ni. Biyang gabi. Ha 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 ha. Wakas kuya pe. Yes, yes.